Oh, palit ni magsudan na. Oh, doon na kabok. Palit ni magsudan. Ha? Taguan nimo. Suksok nimo. Nay, ibisita ka ni tatay dire. Ibisita ka itong tigulang. Ibisita ka niya dire. Kasi nagpalitan na hatag. Usay mong tiil. Asa man siya ron? Asa man siya? Si katong kuhan. Ha? Ang tigulang, asan man taron? Asa? Wala man. Napriso day ka dati? Napriso day ka dati? Sa una? Usa man ang pagkaon gipalit nimo? Unsa man na? Ihapit ko nimo, hatag ko nimo kuan allowance. Oh, palit nimo sudan na. Oh, doon na kabok. Palit nimo sudan. Ha? Taguan nimo. Suksok nimo. Unsa man imong tiil? Sakit? Okay lang? Palit nimo nagsudan na. Unsa man tong sudan nimo? Lumpia. Ha? Palit kag Diyos? Sarado naman. Ha? Napa? Sige, palitan ti ka. Si sudlanan. Kato. Tana to. Kaninay. Yeah. Asa? Kani? Kanilang. Boss. Butangan ako kay tagaan ako ng tigulang. Kasi kilay mabutang ni Mana. Ayaw man ng tigulang. Perminti na dia? Oo. Kasi pananawa lagi. Naman tayo tigulang nga nagkuhan kanina. Pag-aagi na ako primero. Lalaki? Oo, lalaki. Asa ito nakauli? Diya sa ubos. Diya sa ubos? Para diagi ka ng naipayag. Asa ni? Kani? Oo. Diya masulod? Tagalog man to. Nagatabang-tabang saya kay masugo po niya. Sugo-sugo niya? Oo, diya na po sila nagkakaila. Asa? Diri? Pila na? Ayun na sir. Tayo na? Ayun na kayo. Tagalay na ako. Bila na ako kwarta kay palit niya guwan. Sige na sugo-sugo man na itong tigulang. Ay, di saging pa. Ayan, mas hindi na mukhaon. Kasi matusok noon. Ilang salamat kayo boss ha. Oo. Oh. Lumpia na, gipalitan ka. Tanabi, tanaw ako. Lumpia yun ay. Kaon ni mo pa ni hapon. Ipuso ni mo imong kwarta. Asa imong kwarta lain? Asa pa man imong kwarta lain? Napakay kwarta lain? Kana na lang. Ipuso ni mo na, palit ni mo sudan na. O, gibin lang tagagalawan sa. Isugoon ni mo si tatay, palit ni mo sudan. Ha? No? Balik na ko pohon na, balik na ko sunod ha.
Katabang, para maka-apil pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-apil pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.